Mitumaw ang grabing kabalaka sa mga ginikanan ug mga tinun-an dinhi sa Sugbo human sa pagkatap sa social media sa daw insidente sa kidnapping. Sa post ni Nelson Tagra sa Facebook, iyang gisaysay nga siya mismo nakasaksi sa pagdagit og usa ka tinun-an duol sa usa ka tunghaan sa N. Bacalso Avenue pasado alas 10 sa gabii. Ang post ni Tagra nga midetalye nga adunay puti nga van nga giingon magtuyok-tuyok duol sa mga tunghaan aron modagit og bata. Apan sa pagkutlo ning balita, nasayran nga gidelete ni Tagra ang iyang post Martes sa buntag. Kaliwa niini, mipatigbabaw ang kabalaka sa mga ginikanan, ilabi na sa pagsugod na karon sa face-to-face classes, usa na niini si Maria Maureen Flores. Tungod sa maong post sa social media nga iyang nabasahan, tuyo na lang niya nga atangan ang iyang anak sa gawas sa tunghaan aron nga masiguro nga luwas kini. Mausab ang pagpangagpas sa inahan nga si Stephanie Mayari. Ay, muari na lang minidiri, pananglitan, alas 11:30. Wala pa alas 11:30, magatang na may aning gate. Kaya parang maatugid na mo sila sa ilang room, jud ba? Makitaan jud na mo dayon. O para safe gid ba kanang makita gid mi ikan sa pagsud sa bata ug sa paggawas sa bata. Ano na lang bantayan. Bantayan jud ba. Subay sa maong report, ang Zapatera Elementary School Assistant Principal o Security Officer nga si Ronald Navarro miasoy nga sa pagbalik karon sa face-to-face classes, buot nila nga ipabalik sab ang pagpatuman sa ID system. So far karon kay mo pa may pagbalik ang ilahang ang amuang katong gi-implement sa una nga ID system nga na ang ID sa mama nga musod, bali guardian or parent sa likod na adito ang picture sa bata o ang iyang name. Mo pa may pagbalik, so more or less na di na sadto nila magamit kay ilang bata ni saka naman, so amo nang i-implement balik para to make sure gid nga na turnover ang bata dito sa iyahag yung parent, amo na i-implement balik. Samtang sa lungsod sa Cordova, ipatawag sa school principal ang ginikanan og iyang anak nga giingon hapit madagit gabii Agosto 22 diha atubangan sa simbahan. Matud ni Fritchie Soriano, school principal sa Cordova National High School, nga nakadawat siya og text message gikan sa senior high school coordinator nga usa sa ilang estudyante ang gisuwayan og dagit sa dihang paingon na unta muuli ang tinun-an. She was worried because her student reported that she was almost kidnapped. Ang nabasa nako nga chat message is dito daw dapit sa simbahan. And then because of that, nakaingon ko kay namgod mi evening class, kung nga bisan pag tinuod ni or dili, this is a very serious matter nga dapat i-report gyud siya. So muna tong as soon as I received this report, kanang wala ko naglangan, gi-report na ko sa mayor, even though wala pa nako na interview ang bata, kay tulo man gud mi ka shifts, na may first shift 6:30 to 11:30, grade 7 and grade 8, nya 11:30 to 4:30, grade 9 and grade 10, nya 4:30 to 9:30 sa gabi ang senior high, grade 11 and grade 12. Hangyo sab ni Soriano sa mayor sa Cordova nga si Cesar Swan nga magamit ang gym isip temporaryo nga classroom aron dili na moabot sa 3 session ang ilang klase ug malikayan nga maabtan og gabi ang mga estudyante sa kadalanan. Mipatawag sab og emergency meeting sa Swan uban ang Cordova Police aron nga matubag ang kabalaka sa mga ginikanan ug school administrators. Ang suggestion ni Mayor is that we'll just continue with having the evening class 4:30 to 9:30 with the assurance nga naalantay ibutang nga security, mga police officers, especially kanang inig time nga mo out ang bata inig kagabi. So with that assurance, I informed the teachers nga we will continue with our third shift, which is in the evening class, kay mutabang man nato ang mayor in terms of the security of our students in time na nga manguli ang mga bata.
Gipasalig sab sa hepe sa Cordova Police Station nga si Police Major Michael Hingoyon nga adunay mga pulis nga ipang-deploy duol sa eskwelahan ilabi na sa oras sa tinggawas sa mga estudyante. Mabalaka ani nga misinformation or matawag na to karon sa pagkakaroon na dili pa gyud tinuod, hindi pa siya validated, maka-create mo gud siya og fear, panic na maka-cause po siya og alarma sa ato ang mga katawhan. So ang ato ani na isulti sa ilahan na ang peace and order diri is very much manageable sa Cordova. Hinuon giklaro ni Hingoyon nga wala sila report nga nadawat gikan sa biktima sa giingon suway nga pagdagit. Sa part po sa PNP, padayon magyapon na ito ang gi-intensify pagiging nato atong police visibility niya. We are much more encouraged ba sa mga aning balita, wala mi nagpabaya, wasad mi ni kumpiyansa ato gining gihatagan gyapon og pagtagad bisag dili lagi official ang og dili pod validated ni ilang gi-report. So ato gyapon gi-intensify ato ang police visibility and police presence sa area labi na sa mga eskwelahan. Apan giklaro ni AKJ Visayas Team Leader Police Lieutenant Susi Moravanes nga base sa ilang investigasyon nga ilang napamatud-an nga dili tinuod ang maong taho. So far, as of this time, ang anti-kidnapping group sa PNP, kita diri sa opisina sa PR 7, wala kita nadawat bisan usa pa ka kaso regarding anang mga nabasa nato diha sa social media. But nagpadala kita og mga operatiba, padala kita og mga investigador dining mga lugar nga diin nga gikataho no nga dunay na mga insidente sa pagpangidnap. Subay niini may pahigayon og school orientation ang EKJ sa mga tunghaan uban ang mga ginikanan og mga estudyante aron masayod sa mga lakang nga angay buhaton aron nga malikayan nga mabiktima sa kidnapping. Kini si Shariza May Uy alang sa My TV Cebu.